Nay daghang moingon nga napunoy mga tawo nga swertihon gyud. Nay mga rapol mabunutan nila mga ngalan. Swerte lang kinabuhi. Apoy moingon nga di malason pud ng kinabuhi. Pero kabalo kay higala. Ang swerte dili na to kaplagan. Sa bisan pila ka klase nga mga prutas, no? Malingin man na, may square, no? Unsa ba na nga mga prutas na atong gibutang sa lamesa. Pila ka klase, no? Dili diha ang swerte mahigala. Ang swerte kung naay Ginoo sa ato ang kinabuhi. Inumdumi ra gud to. Unsa ta ka swerte mahigala? Si Kristo nagpakatao nimo. Nagpakamatay Diyos kabay sa cross. Aron lang gyud atong maangkon ang kaluwasan. Nan kung imong gidawat ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo mahigala, ikaw na ang pinakaswerte nga tao sa kalibutan. Makaingon taw sahay nga nganong daghan man mga tao nga swerte man pinansyal pero wala man ang alagad sa Ginoo. Yung lumigala, ang yawa muhatag sab og panalangin. Ayo kasuya, no? Padayon sa pag-alagad, padayon sa sangpit sa Ginoo. Padayon sa imong kinabuhi diya sa Ginoo. Kay ang tinuod nga swerte kadtong nakaila sa Ginoo, kadtong nagsunod sa Ginoo, labinayo siya kasuguan. Ug kadtong naghandom ngonya pagbalik sa Ginoo. Makasugat sa Ginoo o makig-uban sa Ginoo, makaatos langit, makig-uban sa Ginoo hangtod na gyud sa walay katapusan. Mao na ang pinakaswerte nga tao, higala. Mao na ang pinakaswerte.